Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Dios na ining kahaponon, nga niya nasab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga Dios Amahan ni ini nga kahigayunan nga iya na usab nga gihatag kanato aron kita makahisgot sa iya nga pulong. Tinuod gikinahanglan nato ang iya nga pulong, ilabi na ni ini nga panahon nga naa kita sa kalisdanan, naa kita sa mga kagulanan, daghan mga problema atong gisagubang. Gikinahanglan nato ang iya nga presensya ug ato lamang nga madunggan siya mabati pinaagi sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios, usa ka importante nga ato nga pagapaminahon, dili lamang ni ining tulumanon kundi ato kini nga pagabasahon gikan sa iyang Biblia, gikan sa iyang pulong. O karon nga hapon mapasalamaton kita sa DXMU FM ni ining atong universidad sa Central Mindanao University aron kita makahatag na usab ni ining usa ka luna o makahatag sa usa ka panahon diin kita makapamalandong sa pulong sa ato nga Ginoo. Ug niini nga hapon aduna kitay usa ka lahi na usab nga topiko nga ato nga pagahisgutan ug kini magahatag kanato og dugang nga kahibalo bahin sa gugma ug kaayo og sa iya nga pag-anhi ni Ginoong Hesukristo, sa iya nga paghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong mga kasalanan. Ug kini nga paghatag niya dili kini usa ka paghalad nga gihatag lamang niya tungod kay aduna kitay panginahanglanon sa pipila ka mga katuigan o dinhi sa kalibutan. Kundi kini ang iya nga paghatag, usa ka paghatag sa iya nga pagluwas kanato ngadto sa walay katapusan nga kaluwasan, ngadto sa walay katapusan nga kinabuhi nga iya nga giandam alang sa mga mituo o misalig kaniya. Busa ang ato nga tan-awon karon kini nga topiko bahin sa pagka-Dios o pagkatao ni Ginoong Hesukristo, nga kini nga mga kinaiya hangtod gayod sa kahangturan. Si Ginoong Hesukristo Dios og tao hangtod sa kahangturan. Dios og tao hangtod sa kahangturan. Ug ato kining paminawon karon tungod kay importante nga atong mahibaw-an giunsa man nga panahon o giunsa man nga pamaagi nga siya Dios ug nahimong tao. Ato kana nga tan-awon. Ikaduhang punto nga ato usab nga tan-awon nganong gikinahanglan pa man niya. Unsa man ang iyang tuyo nganong nga siya magpakatao, mahimong anak sa tao. O unsa man
ang higayon diin siya nahimong tao o nganong hangtod sa kangturan siya gihapon anak sa tao o tao nga maoy mag-uban kanato hangtod sa kangturan didto sa iyang gingharian. So nining tulo ka punto ato nga tan-awon giunsa man niya nga nahimo siyang tao, unsa man siya ka Dios, unsa man nga tuyo og tumong ngano nga gikinahanglan niya nga mahimong tao ug ngano nga siya magpakatao siya tao hangtod sa kangturan, unsa man ang mahatag ni ini alang kanato, unsa man ang maayo, unsa man ang mga significant nga mga katuyuan sa Ginoo ngano nga siya magapadayon sa iyang pagkatao. O kini ato nga pagatukion karon nagaampo kita nga ang Dios magpanalangin kanato ato kini nga paghangyo kaniya nga dili lang kita makadungog ni ini nga sibya kundi ang balang espiritu magalihok gayud sa ato mga kinabuhi. Ilabi na sa akong giingon kaganina na kita sa mga kalisod, mga kagulanan, mga kapitos, mga kapobrehon o gikinahanglan nato ang paglaom o presensya sa usa ka individual, sa usa ka persona nga maghatag kanatong kalig-on kadasig sa pagpadayon sa ato nga kinabuhi. Wala lain makahatag ni ana kundi ang ato nga Ginoong Hesus Kristo. Akong pagbasahon una kining naa sa padayag sa ato nga libro, sa ato nga Biblia, pagpadayag diha sa kapitulo 14 o ato nga makit-an dinhi nga si Ginoong Jesucristo bisan naa na siya sa langit o siya nagahari na didto tungod kay siya Dios mismo, siya gitawag gihapon nga anak sa tao. Akong pagabasahon kini aron kini mao magahatag kanato o pag-abri sa ato nga tulumanon karon og ato nga maybaw-an kana nga assurance nga tinuod siya Dios og tao hangtod sa kahangturan. Pagpadayag 14, og ako mitan-aw og tan-awa usa ka natinga karnero mitindog ibabaw sa bukid sa Sion og uban kaniyang usa ka gatos og kap-atan og 4,000 nga nagabaton sa ngalan sa iyang amahan nga gisulat diha sa ilang mga agtang. Og ako nakadungog og usa ka tingog gikan sa langit sama sa dinaguok sa daghang mga tubig og sama sa dahunog sa usa ka makusog nga dalugdog og ako nakadungog sa tingog sa mga mag-aalpa nga nagaalpa pinaagi sa ilang mga alpa. Og sila miawit og daw kini usa ka bag-o nga awit sa atubangan sa trono og sa atubangan sa upat ka mananap og sa mga ansyano og walay tawo nga makakat-on sa maong awit apan ang usa ka gatos og kap-atan og 4,000 nga gilukat gikan sa yuta. Mao kini sila ang wala nahugawi sa mga babae kay sila mga birhen. Mao kini sila ang nagsunod sa nating karnero bisan asa siya nagapaingon. Kini sila gitubos gikan sa mga tao ingon nga mga unang bunga ngadto sa Dios o ngadto sa nating karnero. Og diha sa ilang mga baba walay nakaplagan nga limbong kay sila walay sayop atubangan sa trono sa Dios. Og ako nakakita og lain nga anghel nga naglupad sa taliwala sa langit ang nga nagabaton sa walay katapusan nga maayong balita aron iwali ngadto kanila nga nagpuyo sa yuta og ngadto sa matag nasod og kabanayan og pinulungan og katawhan nga nagaingon pinaagi sa usa ka makusog nga tingog kahadloki ang Dios o paghatag og himaya ngadto kaniya kay ang takna sa iyang paghukom nahiabot og simbaha siya nga mibuhat sa langit ug yuta sa dagat og sa mga tubod sa mga tubig. Og dihay misunod nga lain nga anghel nga nagaingon, ang Babilonia napukan na katong bantugan nga syudad ngadto tungod kay siya mipainom sa tanang kanasunan sa bino sa kapungot sa iyang daotang pakighilawas. Og ang ikatulo nga anghel misunod kanila nga nagaingon pinaagi sa makusog nga tingog, kung adunay tao nga mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og modawat sa iyang marka diha sa iyang agtang og diha sa iyang kamot, kini siya moinom sa bino sa kapungot sa Dios nga gibubo nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kaligot-got og siya mapaantuson pinaagi sa kalayo nga supre diha sa presensya sa balaan nga mga anghel og diha sa presensya sa nating karnero.
ug ang aso sa ilang pag-antos nagautbo hangtod sa kangturan, ug sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabi kinsa misimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan, ug bisan kinsa nga nagadawat sa marka sa iyang ngalan, aniya ang pailob sa mga balaan. Aniya sila nga nagbantay sa mga kasuguan sa Dios og sa pagtuo ni Jesus. Og ako nakadungog usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, ngari kanako isulat, bulahan ang mga patay nga nangamatay diha sa Ginoo gikan karon. Oo, nagaingon ang Espiritu aron sila magpahulay gikan sa ilang mga kahago og ang ilang mga buhat magsunod kanila. Og ako mitanaw og tan-awa usa ka maputi nga panganod, og nganna sa panganod usa ang milingkod nga sama ngadto sa anak sa tao. Nga nagabaton diha sa iyang ulo sa usa ka bulawan nga korona, ug diha sa iyang kamot ang usa ka mahait nga galab. Og lain nga anghel ang migawas sa templo nga nagasinggit pinaagi sa usa ka makusog nga tingog ngadto kaniya nga milingkod diha sa panganod, iabis ang imong galab og pag-ani, kay ang panahon miabot na alang kanimo sa pag-ani, kay ang anihon sa yuta hinog na. Mga og siyang naglingkod diha sa panganod miabis sa iyang galab sa yuta, ug ang yuta giani. Og lain nga anghel ang migawas gikan sa templo nga naa sa langit, siya usab adunay usa ka mahait nga galab. Og lain nga anghel ang migawas gikan sa halaran nga adunay gahom ibabaw sa kalayo, og misinggit pinaagi sa makusog nga pagsinggit ngadto kaniya nga adunay mahait nga galab, nga nagaingon, labis iabis ang imong mahait nga galab, og tiguma ang mga pungpong sa ubas sa yuta, kay ang iyang mga ubas hinog na kaayo. Og ang anghel miabis sa iyang galab ngadto sa yuta, og mitigom sa ubas sa yuta, og miitsa nini ngadto sa dakong pigsaanan sa kapungot sa Dios. Og ang pigsaanan gigiok sa gawas sa syudad, og ang dugo migawas gikan sa pigsaan bisan ngadto sa mga busal sa kabayo sa gilapdon nga 1,600 ka estadyon. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labing gamhanan, nagapaduol kami kanimo karon nga hapon aron kami nausab imo nga pagtagaan sa imo nga pagtudlo pinaagi sa imong balang espiritu. Aron kami Ginoo makakat-on og usa ka maayo nga pagtulunan, ilabi na bahin sa pagka-Dios o pagkatao ni Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Nagampo kami nga ikaw mao ang muabri sa amo nga kasing-kasing og sa labutan, nga sa amo nga pagdawat sa imo nga pulong, ikaw Ginoo magaistorya, magasulti, magatudlo kanamo, og niining among pagdawat niini kami magapadayon sa pagtuog pagsalig sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga dili lamang siya miani isip Dios og tao ni kalibutan ang pagluwas kanamo, kundi siya hangtod sa kahangturan Dios og tao nga magauban usab kanamo. Nagampo kami nga ikaw gayud Ginoong magahatag sa kahayag nining amo nga mangitngit nga panahon karon, sa daghan nga mapanahon nga naang kapitos, kalisod, kapobrehon, kaapiki og daghang mga kagul-anan og mga kapakyasan sa kinabuhi. Nagampo kami nga ikaw magauban kanamo, magahatag kanamo niini nga grasya aron kami magapadayon sa paghimayaw pagdaig kanimo sa imong ngalan lamang. Kining tanan among ginaampo, ginasalig, ginatugyan diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among mangluluwas, among nga Dios, among nga Ginoo. Amen. Ug mao kini ang ato nga tuyo karon, maong paghisgot bahin sa pagka-Dios ug pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Ug karon ato nga tan-awon o paminawon kining usa ka lawiton nga gi-titulan, Turn Your Eyes Upon Jesus. Turn your eyes upon Jesus. O soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see.
and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. His word shall not fail you, He promised. Believe Him and all will be well. Then go to a world that is dying, His perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga tema karon nga hapon o ang ato nga paghisgutan karon bahin sa pagka-Dios o pagkatao ni Ginoong Hesukristo nga siya anaa ni ining mga nature, the human, the divine nature ni Ginoong Hesukristo nga hangtod sa kahangturan. Now, una na ito nga pagkatan-aon karon, hinumdumi adun na kita itulo ka punto. Una mao ang giunsa man nga siya nahimong tao. O unsa man ang katuyuan nga nung siya mahimong tao o ato sab nga tan-awon og kano sa hangtod kini nga iya nga pagka-Dios o pagkatao. O karon atong tan-awon kining gihatag sa pulong sa Ginoo bahin sa iyang pagka anak dinhi sa kalibutan, siya gipakatao, siya gihimugso og ato nga makit-an kini sa Mateo 1 o gikan sa 18 ngadto sa 25. O ato nga mabasahan dinhi, ato nga basahon kini nga portion sa scripture karon ang pagkahimugso ni Jesus Kristo nahitabo sa ingon ni ini nga paagi. Pagkahimugso. Ato kanang i-describe unya. Sa diha nga samtang ang iyang inahan nga si Maria kaslunon ngadto ni Jose, sa wala pa sila magtipon, siya nakaplagan nga nagsamkon sa bata tungod sa balaang espiritu. Unya si Jose nga iyang bana ingon nga usa ka matarong nga tawo dili buot mohimo kaniya nga panag-ingnan sa katawhan, nakahuna-huna sa pagsalikway kaniya sa tago. Apan samtang siya naghuna-huna niini mga butanga, tan-awa ang anghel sa Ginoo mipakita ngadto kaniya diha sa usa ka damgo nga nagaingon, Jose, ikaw nga lalaking anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdawat nganha kanimo ni Maria nga imong asawa, kay kanang gipanamkon diha kaniya iya sa balaang espiritu. Og siya magahimugso sa usa ka lalaking anak, og ikaw magatawag sa iyang ngalan nga Jesus, kay siya muluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Aron kini tanan mahitabo, aron matuman kining gikasulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, tan-awa usa ka berhen nga magasamkon sa usa ka bata og magahimugso sa usa ka lalaking anak, og sila magtawag sa iyang ngalan nga Emmanuel, nga ang hubad ang Dios uban kanato. Unya si Jose sa diha nga gibangon gikan sa pagkatulog mihimo ingon sa gisugo kaniya sa anghel sa Ginoo, og gidawat niya ang iyang asawa, og wala midulog kaniya hangtod nga siya nakahimugso sa iyang kinamagulangan nga lalaking anak, og siya mitawag sa iyang ngalan nga Jesus. Amen. Ato nga tan-awon dinhi nga passage kapila gibalik-balik kining pulong nga pagkahimugso. Now walay espiritu nga mahimugso, o walay bisan unsa nga pamaagi nga ang usa ka tawo madala dinhin ng kalibutan kundi sa pagkahimugso. Siya ipanganak sa iya nga inahan, siya isabak sa siyam ka bulan, og human niini siya ipakatao. Ug mao kana ang natural nga agian sa matag tawo ning kalibutan. No na kitay mga artificial, mga in vitro fertilization karon.
o kana dili haom sa unsa ang gusto sa Ginoo sa ato nga mga katawhan. Apan ania kining Biblia naga-describe kapila dinhi ang pulong nga pagkahimugso nga gibalik-balik sa pagsulti aron kita makasabot nga ang Dios nga si Ginoong Jesucristo gihimugso, gipakatao, gipanganak og siya gikan sa usa ka babaye. Ug mao kana ang propesiya bisan pa ni Isaiah. Dito sa Isaiah 7:14 nga mao gi-quote dinhi, nga mao gisulat dinhi ni Mateo, kana nagpakita nga siya gayod mao ang anak sa Dios og nahimong tao. O gani dinhi sa sulat ni Juan, diha nato maklaro gayod kini nga gisulti dinhi o gipakita dinhi una nga siya Dios, ug human niini gisulti o gipakita usab ni Juan nga siya gayod nahimong unod sama kanatong mga katawhan. Akong basahon ang kapitulo 1 sa Maayong Balita ni Juan, og mingon din sa sinugdan diha ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios, ang tanang butang nagahimo pinaagi kaniya, ug kun wala siya walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Diha kaniya ang kinabuhi, ug ang kinabuhi maong kahayag sa mga tao. Ug ang kahayag nagadan-ag diha sa kangitngit, ug ang kangitngit wala nagatugkad niini. Dihay usa ka tawo nga gipadalagikan sa Dios kang kinsang ngalan mao si Juan. Kini siya mianhi ingon nga usa ka saksi aron sa pagpamatuod sa kahayag, aron ang tanang tawo pinaagi kaniya unta mutuo. Siya dili mao kadto nga kahayag apan gipadala aron sa pagpamatuod ni adto nga kahayag. Kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadan-ag sa matag tawo nga nagaanhi sa kalibutan. Siya dinhi sa kalibutan, ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya, ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Siya miadto sa mga iyaha, ug ang mga iyaha wala midawat kaniya. Paningon sa kadaghanan sa midawat kaniya ngadto kanila, mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Nga nangahimugso dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod ni sa kabubuton sa lalaki, apan sa Dios. Ug ang pulong nahimong unod, og mipuyuban kanamo, og ang among nakita ang iyang himaya, og ang himaya ingon nga siya iya sa bugtong gipakatao sa amahan, puno sa grasya o kamatuoran. Siya nahimong unod. Ang pulong nga mao ang Dios, siya Dios mismo, dili siya usa ka Dios, dili siya gamay nga Dios, wala siya nahimon nga Dios, apan siya Dios sukad pasinugdanan bisan wala pagani ang kalibutan, siya Dios uban na sa amahan, siya ang pulong, o kini nga pulong ang saad, ang promesiya, ang gisulti sa una sa karaan nga tugon nga mao'y magaanhi nga magaluwas kanato, ang pulong, ang saad sa Dios nahimong unod. Nahimong tao. Nagpakatao, nahimugso, gipanganak. Ug mao kini ang ato nga makit-an dinhi. Gani nahibaw-an nato nga kini nga pagkatao ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkahimugso, dili kini gililong sa daghan nga mga katawhan. Ang uban nga mga katawhan gikan gani sa lain nga lugar. Atong mahimbaw-an ang mga wise men gikan sa east nga sila nagaadto, sila ang nagapangita, gipadayag kanila pinaagi sa balang espiritu nga adunay usa ka Misaya, ang hari sa Israel, ang Dios nga nagpakatao, ang Dios nga nahimong tao, ang Dios nga nahimong unod. Gipanamkon, gihimugso. Og nakita kini sa mga katawhan. Mao gani nga ato makita-an dinhi sa kapitulo 2 sa Mateo, mingon dinhi karon nga diha si Jesus nahimugso sa Bethlehem, nahimugso na usab. Walay nahimugso nga dili unod, walay nahimugso nga hangin, walay nahimugso nga tubig, walay nahimugso nga espiritu, nahimugso ang tao. Sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herod ang hari, tan-awa dihay miabot nga maalamon nga mga tao gikan sa silangan ngadto sa Jerusalem. Mga maalamon, dili kini mga walay tuyo lamang nga nagasuroy-suroy.
nga nagaingon hain ba siya nga nahimugso nga hari sa mga Hudeo, kay kami nakakita sa iyang bituon sa silangan og nanganhi aron sa pagsimba kaniya. Sa diha nga si Herod ang hari nakadungog niini mga butang nga siya nasamok ug ang tibok Jerusalem uban kaniya. Og sa diha nga siya nakatigom pagtingob sa tanang pangulong mga pari og mga iskriba sa katawhan, siya misukna kanila kung asa gayud si Kristo matao. Og sila mingon ngadto kaniya sa Bethlehem sa Judea, kay mao kini ang nahisulat pinaagi sa propeta. Og ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, dili mao ang pinakagamay sa mga prinsipe sa Juda, kay gikan kanimo moabot ang usa ka gobernador ang magadumala sa akong katawhan nga Israel. Unya si Herod sa diha nga siya sa pribado nagapatawag sa maalamon nga mga tao, makugihon nga nangutana kanila unsa nga panahon ang bituon mipakita. Og siya mipadala kanila ngadto sa Bethlehem ug mingon pangadto og pagsusiha nga makugihon alang sa gamay nga bata, og sa diha nga kamo makakaplag kaniya, dad-i ako og pulong pag-usab aron ako moadto og mosimba usab kaniya. Sa diha nga sila nakadungog sa hari, sila migikan og tan-awa ang bituon nga ilang nakita sa silangan, miuna kanila. Hangtod kini miabot og mihunong sa ibabaw diin ang gamay nga bata na himutang. Adunay gamay nga bata. Sa kabata nga gipakatao. Gihimugso. Sa diha nga sila nakakita sa bituon, sila nangalipay uban sa ilabihan kadako nga kalipay. O sa diha nga sila miabot sulod sa balay, sila nakakita sa gamay nga bata uban ni Maria nga iyang inahan, og nanghapa og misimba kaniya. Og sa diha nga sila nakaabli sa ilang mga bahandi, sila mihalad ngadto kaniya sa mga gasa, bulawan og frankinsenso og mira. Og ingon nga nakapasidaan sa Dios diha sa usa ka damgo nga sila gayud sila nga dili mo balik ngadto ni Herod, sila migikan ngadto sa ilang kaugalingon nga nasod sa lain nga dalan. Og sa diha nga sila nakagikan tan-awa ang anghel sa Ginoo nagapakita ngadto ni Jose diha sa usa ka damgo nga nagaingon, bangon og dad ang gamay nga bata o ang iyang inahan og kagiw ngadto sa Ehipto, og didto ikaw hangtod nga ako magadala kanimo og pulong, kay si Herod mangita sa gamay nga bata aron sa pagpatay kaniya. Og sa diha nga siya mibangon, siya mikuha sa gamay nga bata og sa iyang inahan sa pagkagabi og migikan ngadto sa Ehipto, og dito hangtod sa kamatayon ni Herod aron kini matuman ang nasulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, gikan sa Ehipto ako nagtawag sa akong anak. Amen. Ug mao kini ang ato nga makit-an dinhi ang pagkahimugso ni Ginoong Hesukristo, ang pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Og mao kana ang nahitabo, siya gipanamkon, siya gianak isip usa ka bata o sa katao. Og dili kana nato mailimod, kay dili lamang si Jose ug si Maria ang nagasulti niini, og dili usab si Herod lamang ang nakadungog niini, bisan gani ang mga maalamon nga mga tao gikan sa silanganan nagaadto, nagapamina, nakakita og nakasaksi sa usa ka gamay nga bata nga gipakatao. Nga mao gayud ang pagpakita sa katumanan sa unsa ang gisaad sa daan karaan nga tugon. Mao kini ang pagkahitabo. Siya Dios nga nahimong tao. Siya Dios nga gipakatao. Ug ato unya nga tan-awon nganong gikinahanglan man niya nga mahimong tao. Ngano nga siya kinahanglan man mahimong unod sama kanato. Mao kini nga ato nga paminawon unya ato sa nga paminawon una kining usa ka lawiton. Ang usa ka lawiton nga gitaytulan, and can it be that I should gain? And can it be that I should gain? And can it be that I should gain any trust in the Savior's blood? Died He
soaring full of disgrace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? No condemnation now I dread, I am my Lord's and He is mine. Alive in Him I live in head, and clothed in righteousness divine. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga paghisgot. Kaganina ato nga gihisgutan nga ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, ang iyang pagkahimugso, ang iyang pagkahimong unod, mao gayoy nahitabo, so sumala sa unsa atong nabasa kaganina. Dili kana nato ikalimod. Wala mo ani si Ginoong Jesucristo nga usa lamang ka espiritu. Wala siya mo ani nga sama sa usa ka phantom, kining usa ka imahinasyon. Wala siya mo ani nga usa ka hangin, usa ka force o influensya lamang. Siya miani sa kalibutan nahimong tao. Unod sama ka nato. O ang ato nga pagtan-aw na usab karon, ngano man? Nganong gikinahanglan man niya? Dili ba pwede nga muani lang si Ginoong Jesucristo ang iya nga pagka-Dios? Siya magapuyo uban ka nato. Sama sa Old Testament, nagpakita siya, di ba? Nga ang anghel ni Jehovah o siya nagapakita og paghuman mawala. Nganong dili man lang siya magpakita unya iya kita nga pagtagaan sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan aron kita maluwas. Nganong dili man lang siya muani sa pipila lamang ka mga gutlo o dili siya magkapahimong unod aron dili siya magantos sama kanato, aron dili siya mahimutang sa usa ka lugar nga lisod kaayo, aron dili siya makabati sa daghan nga mga grabe nga mga kalisdanan, kapaitan, kasakitan nga gi-eksperyensya sa tao niya kalibutan. Nganong siya mismo nga Dios ang moantos uban kanato. Nganong siya mismo nga Dios ang mohatag sa iyang kaugalingon aron makabati ni ining mga kalisdanan nga ato nga giatubang karon. Now atong tan-awon din atong naibaw-an ang John 3:16, di ba? For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him. Iyang gihatag ang iyang bugtong gipakataong anak, aron kinsa ang moto kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Sa ato pa mauday na ang iyang katuyuan. Mo nang iyang misyon, ang paghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan, ang paghatag kanato og kapasayloanan sa atong mga kasalanan, ang pag-andam kanato sa kinabuhi nga unya didto sa iyang gingharian. Wala day siya muanhi aron maghatag lang kanato kwarta og magahimo kitang mga adunahan og mga milyonaryo, bilyonaryo nga mga tao. O muanhi baka siya aron lang maghatag kanato kalipay, murag entertainer, mura og usa ka comedian. Wala siya muani aron lamang paghatag kanato og maayo nga panglawas aron dili kita magkasakit o maayo ang ato nga mga balatian. Kay kana unsa unta makuha niya, mahimo niya sa pipila lang ka maguto. Iyang isulti kita matagaan sa kwarta. Iyang isulti kita matagaan sa kalipay. Iyang isulti kita matagaan sa kaayo sa ato nga panglawas. Apan ngano man nga mahimo pa man siyang unod. Ngano man nga mapakatao pa siya. Ug ato ka na makita din sa Roma, gipakita ka na ni Pablo nga importante nga siya gayod mahimong sama kanato.
o dinhi sa Roma 5 gipaklaro kana ni Apostol Pablo ang katuyuan nga siya muluwas kanato. O kana nga kaluwasan dili usa kaluwasan nga musulti lamang siya kamo luwas, kamo mapasaylo, kamo ako na. Ana ay pagbayad sa silot sa atong mga kasalanan. Kinahanglan ato nga bayaran. Busa gani kung aduna may kaluwasan ang tao, iya ginaunta nga pagbayran kumpleto. Apan ang problema, walay makabayad ka nato bisan gamay. Dili kita makabayad nga kumpleto. Busa walay tao ang makasulod sa iyang gingarian tungod kay walay tao nga makabayad, makahatag sa insaktong bayad sa atong mga kasalanan. Walay makahatag sa insakto nga bayad sa daghan natong mga kalapasan. O kana maong katuyuan ni Ginoong Hesukristo mao nga dinhi sa Roma 5:12 ngadto sa 21 akong pagbasahon. Tungod ni ini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan. Kinsa man kana? Atong nahibaw-an si Adam kana. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. So karon nato ka na makit-an, walay bisan usa ka tawo makaingon nga wa siya'y sala. Kita tanan makasasala, gipakatawo nga makasasala, gipanamkon nga makasasala. Busa gani sa atong paggawas ni kalibutan kita makasasala ng daan. Ug walay mahimo kun dili ang pagpakasala. Walay sibisan kinsa kanato nga mahimong maayo nga sa ato nga pagkatao. Walay bisan usa nga matarong, bisan isa wala. Ug mo padayon kita sa pagbasa dinhi sa 13, Roma kapitulo 5:13. Kay hangtod sa balaod ang sala diha sa kalibutan, apan ang sala dili isipon sa diha nga walay balaod. Bisan pa niini ang kamatayon mihari gikan ni Adam. Gikan ni Adam hangtod ni Moses, bisan ibabaw kanila nga wala nakasala. Subay sa pagkasama sa kalapasan ni Adam, kinsa mawang hulagway kaniya nga kaniadto umaabot. Apan dili sama sa paglapas mauman usab ang walay bayad nga gasa. Sa atong mga kasalanan anay gasa usab nga gihatag ang Dios. Kay kon pinaagi sa paglapas sa usa daghan ang nangamatay, labaw na ang grasya sa Dios ug ang gasa pinaagi sa grasya nga pinaagi sa usa ka tawo. Pinaagi sa usa ka tawo. Si Jesus Kristo nakadagaya ngadto sa daghan. Ug dili sa mga pinaagi sa usa nga nakasala mauman ang gasa kay ang paghukom pinaagi sa usa ngadto sa pagkahinukman sa silot apan ang walay bayad nga gasa gikan sa daghang kalapasan ngadto sa pagkamatarong. Kay kung pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon mihari pinaagi sa usa, mas labaw pa sila nga nakadawat sa pagkadagaya sa grasya o sa gasa sa pagkamatarong magahari diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ni Jesus Kristo. Busa maingon nga pinaagi sa paglapas sa usa ang hukom miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkahinukman ug silot, bisan man pinaagi sa pagkamatarong sa usa ang walay bayad nga gasa miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkamatarong sa kinabuhi. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasinupakon sa usa ka tawo daghan ang nahimo nga makasasala, sa ingon pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa daghan ang mahimo nga matarong. Dugang pa ang balaod misulod aron sa ang paglapas mudagaya apan hain ang sala midagaya. Ang grasya mas labaw pa nga midagaya aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon bisan sa samang paagi. Ang grasya mohari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Siya atong Ginoo apan siya nagpakatao. Kay gikinahanglan nga adunay tao nga mobayad sa atong mga kasalanan. Dili pwede bayran sa Ginoo ang sala sa tao. Kinahanglan tao ang mobayad sa sala sa tao. O gikinahanglan ni Ginoong Hesukristo nga magpakatao, mahimong unod sama kanato. Ug mao kana ang iya nga gihimo. Gikinahanglan gayon nga mahimong unod si Ginoong Hesukristo, mahimong tao sama kanato. Wala siya himua nga tao daan. Siya Dios nga nahimong tao. Iklaro na din ni Apostol Pablo, siya ang atong Ginoo. Wala siya mahimo nga Ginoo. Ginoo siya daan. Ug siya nagpakatao. Nagpakatao tungod kay nagkinahanglan kitag representante.
Usa ka tawo nga perfecto. Usa ka tawo nga mohalad sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo. Usa ka tawo nga maghatag sa kalisod o muagi sa kalisdanan o muagi sa kapaitan o muagi sa pagpalansang sa cross aron kita nga mga katawhan nga makasasala mapasaylo o mahugasan pinaagi sa iyang balang dugo. O gikinahanglan sa usa ka Dios nga mahimong tao. Gikinahanglan ni Ginoong Hesukristo nga siya ipanamkon o ipanganak, ipakatao, nahimugso nga usa ka tawo. Umaw ka ng ato nga dako nga kalipay. O ang iyang pag-ani din sa kalibutan, ato ganing makita nga kana nga pagkatao niya, nga maong pagluwas ka nato gikan sa ato mga kasalanan, iya usab nga gipakita nga sa iya nga pagkatao, siya nakasabot ka nato. Nasabtan na ka na sa Ginoo, dili na kinahanglan pa nga ipasabot sa tao o ma-eksperyensyahan niya ang kalisod. Apan para sa ato nga mga katawhan, importante nga makita kita og usa ka tawo nga mo hatag sa iya nga simpatiya, sa iya nga empathy, sa iyang pagkinabuhi nga sama kanato. Kadaghanan sa ato moingon wala mangguga kay balulod, wala ka kay baluod Dios, unsa kapait unsa kalisod ang akong giagian, wala ka kay balo unsa kalisod ang akong giatubang, wala ka kay balo kung unsa kapait ang among na eksperyensyahan karon, wala ka kay balo unsa kasakit ang akong gibati pinaagi ni ini mga tawo nga naglimbong og nagbudhi kanako, wala ka kay baluod Dios. Please, ayaw hunahunaa kini higala. Ayaw kini hunahunaa Kristohanon. Ang Dios nga nagpakatao, nakahibalo sa tanan. O gani iyang nahibawan ng tanan natong mga kalisdanan. Usa ka pagpakita nga siya mismo Dios nagpakatao aron ang iyang simpatiya, ang iyang empatiya, ang iyang paghatag sa iyang kaugalingon aron kita makasabot sa dakong gugma sa Dios. Sa dakong gugma niya nga iyang gihatag alang kanato. Sa dakong gugma nga dili siya motugot nga kita dili makaila kaniya. Iya nga i-eksperyensyahan ang atong tanang mga kasakitan. O dili aron siya makahibalo ni ini aron apan iya gusto nga mapahibalo kanato nga siya nakasabot o nakahibalo unsa ang atong mga giagian og siya gusto mo dalakan nato ngadto sa usa ka lugar diin kita mahiluwas, kita makaangkon og usa ka kadaugan ug usa ka panahon nga kita makalingkawas ni ini nga mga kasakitan. Ug ang bugtong lamang pamaagi nga kita makalingkawas ni ining pitos, kapobrehon, kasakitan, daghang mga problema nini nga kalibutan, dili nga ikaw aron mahimong adunahan, dili aron ikaw mahimong maayong panglawas, dili aron ikaw musikat. Bisan unsaon nimo pagkasikat, pagkadunahan, daghan gyapon mga problema imong maagian, daghang mga kasakitan. Og labaw sa tanan kung wala ikay Kristo sa imong kinabuhi, ang kasakitan hangtod sa kangturan. Didto sa kalahi sa impierno anang pag-antos nga walay kahumanan. Giklaro kana ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagsulti, paghatag kanato sa usa ka istorya niya, usa ka sugilanon nga gihatag niya sa Lucas 16. Busa mga higala, ato nga sabton. Gani ato mabasa ka na dinhi sa Hebreo, sa sulat ni Pablo dinhi sa Hebreo hanon 4. Og atong mabasa dinhi, unahon ako pagbasa dinhi sa 12 kay importante kini aron atong matuuhan kini nga pulong nga atong ginabasa aron dili ka moingon nga nagatumo lamang kita ug ang Biblia dili tinuod o dili insakto. Giingon dinhi kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan ug mas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab nga nagadulot bisan pa ngadto sa pagkabahin sa kalag o espiritu ug mga kalutahan og dugukan sa bukog og usa ka tigtugkad sa mga panghuna-huna og mga katuyuan sa kasing-kasing. Walay bisan unsa nga minugna nga dili dayag sa iyang pananaw apan ang tanang mga butang dayag og inablihan ngadto sa mga mata niya sa kangkinsa kita adunay tulubagon. Paminawan ninyo kining 14. Nan sa nakita nga kita adunay usa ka labawong pari nga misaka ngadto sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios
Kita nagkupot nga malig-on sa atong pagpahayag sa pagtuo. Siya Dios, anak sa Dios. O mingon din sa 15, kay kita walay labaw nga pare nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Pare, sama ka nato mga katawhan. Apan sa tanang bahin, gitintal sama ka nato, apan walay sala. Busa mo duol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya, aron kita makaangkon og kaluoy o makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Higala, si Ginoong Hesukristo, iya nga eksperyensyahan tanan na ato mga kalisdanan, kapaitan, problema o daghan nga mga butang din sa kalibutan, aron kita makasabot sa dako niyang gugma o gusto niya kita mahiaw-hawas din makalingkawas ni ini nga daghan nga makadaghanan nga mga problema o kasakitan o labaw sa tanan ang walay katapusan nga kasakitan nga atong pag-adtuan. Siya nahimong tao alang og tungod kanimo, alang og tungod kanako. Imo ba siya nga pagatalikdan? Atong paminawon ang sunod dinhi nga alawiton nga magdala ka nato sa usa ka paglaom. Ato siyang makit-an nga usa ka Dios o usab usa ka tawo. When we see Christ. When we see Christ. The day seems long, our trials are to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair. But Christ will soon appear to catch His bride away. All tears forever over in God's eternal day. See Jesus, life's trials will seem so small. When we see Christ, one glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Sometimes the sky looks dark, with not a ray of light. We're tossed and driven on, no human help in sight. But there is one in heaven who knows our deepest care. Let Jesus solve your problem, just go to Him in prayer. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials will seem so small when we see Christ. One glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Life's day will soon be o'er, all storms forever past. We'll cross the great divide, to glory safe at last. We'll share the joys of hell, a harp, a home, a crown. The tempter will be banished, we'll lay our burden down. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials will seem so small when we see Christ. One glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ.
pulong sa Dios. Ug magapadayon kita ato nga nahibaw-an kaganina. Giunsa man nga nahimong tao sa Ginoong Hesukristo, siya gipanamkon, siya nahimugso, siya gipagkatao, nahimo siyang unod. O gikinahanglan ka na, o atong naibawan usab kaganina, nga importante gid kaya kana nga mahitabo tungod kay siya kinahanglan nga mo'y atong representante. Siya mao'y mag-antos alang og tungod kanato, kay kinahanglan nga dunay tao nga muluwas kanato. Ug ato nga nahibawan usab gipakita din ni Ginoong Hesukristo ang dako niya nga gugma ug kaluoy kanato. Nga siya nagpakatao aron usab kita makahibalo nga siya tinuod nakasabot gayod sa unsa ang kagustuhan sa Ginoo kanato. Og dinhi sa ato nga katapusan nga bahin, ato nga maibaw-an nga dili lamang siya nahimong tao yung pagkahuman ni ana nga iya kitang giluwas, wala na siya kina persona o kinaiya sa pagkatao. Siya Dios sugod sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Walay sinugdanan ug walay katapusan ang iyang pagka-Dios. Apan naibaw-an nato nga adunay sinugdanan ang iyang pagkatao. Sa dihang siya gipanamkon, siya nahimugso, siya nahimong bata, siya nahimong tao, diha nagsugod ang iyang pagkatao. Dili siya tao sukad sa sinugdanan pa. Dios siya sa sinugdanan pa. Ug wala pa gani ang sinugdanan sa kalibutan, Dios na siya. Apan nahimo siyang tao sa panahon nga siya miyani sa kalibutan, sa dihang siya gipanamkon pinaagi sa balang espiritu diha sa sabakan ni Maria. Og siya gipagkatao nahimugso sa katao, og siya nagpuyon ning kalibutan aron kita mapasaylo. Iyang gihimo-tanan perpekto. Walay sayop, walay sala, walay nahimong bisan gamay nga sala. Og siya nagihatag ang iyang kaugalingon nga nagpalansang didto sa cross sa Kalbaryo aron kita mapasaylo. Mabayaran ang atong mga kasalanan. Mabayaran ang silot sa atong mga kasalanan. Og siya mismo mipaagas, miula sa iyang balaan nga dugo aron kita mahugasan ug malimpyuhan. Apan human ni ana sa iyang kamatayon, siya ba wala na o nawad-an sa iyang pagkatao? Human ba sa iyang kamatayon, dili na siya tao, mibalik siya sa iyang pagka-Dios. Atong naibawan nga siya na banhaw pag-usab. O gani dinhi sa Juan 20, atong maibawan nga sa iyang pagkabanhaw o pagkabuhi gikan sa mga patay, siya mipakita ngadto sa daghan nga mga disipulo. Usa sa mga sila ni Pedro, bisan pagani din gipakita si Tomas nga mao gayud ang nagaduda primero. Makita nato dinhi nga siya usa gayud ka tao. Sa dihang nabanhaw siya, sa dihang siya mi pakita kanila, wala siya nagapakita nga espiritu. Wala siya nagapakita nga usa ka Dios lamang, kundi Dios og tao. Atong basahon una kini naa dinhi sa 24. Apan si Tomas usa sa napulo kad og duha nga gitawag og Didimo, wala uban kanila sa diha nga si Jesus miabot. Busa ang uban nga mga tinun-an miingon ngadto kaniya, among nakita ang Ginoo. Apan siya miingon ngadto kanila, gawas kon akong kita diha sa iyang mga kamot ang agi sa mga lansang, ug mabutang ang akong tudlo ngadto sa agi sa mga lansang, ug masulod ang akong kamot ngadto sa iyang kilid, ako dili mo tuo. Ingon ka ba niini higala? Ana-ana sa pulong sa Dios ang prueba, dili na kinahanglan pa nimo nga i-challenge ang Ginoo. Ug human sa 8 ka adlaw ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod, ug si Tomas uban kanila, unya miabot si Jesus, ang mga pultahan ingon nga gisirado ug mitindog diha sa taliwalog mingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya nagaingon siya ngadto ni Tomas, ikab-ot diri ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Kay balo si Ginoong Hesukristo unsa ang gusto ni Tomas, og ikab-ot diri sa imong mga kamot og isulod kini ngadto sa akong kilid, og ayaw pagpakawalay pagtuo apan pagmatinuohon. Ayaw pagpakawalay pagtuo apan pagmatinuohon. Og si Tomas mitubag mingon ngadto kaniya, akong Ginoo og akong Dios. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, Tomas, tungod ba kay ikaw nakakita kanako nga ikaw mituo? Bulahan sila nga wala makakita og hinuon mituo.
O gani dinhi sa before pa ani, dinhi sa 1:14, gisaad ni Ginoong Hesukristo nga siya mubalik. Sa dihang siya mamatay, ilubong, o sa katulo ka adlaw mabanhaw siya misaka didto sa gingharian, ug aduna siya katuyuan. O sa pagsaka niya didto, isip Dios og tao, dili siya mosaka didto nga didto na lang magpabilin magpahayahay. Siya ingon siya, mobalik ako. Kisa mobalik, dili ang espiritu. Kisa mobalik, dili usa ka influensya. Kisa mobalik, dili imahinasyon, kundi si Ginoong Hesukristo mismo ang Dios og tao. Og mingon siya din sa kapitulo 14 sa Juan, ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing, nagtuo kamo diha sa Dios, tuo usab dinhi kanako, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagsulti unta kaninyo, ako moadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. O kon ako moadto moandam og dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug mudawat kaninyo ngani sa akong kaugalingon aron hain ako at tua usab kamo. Ug kung asa ako moadto kamo mahibalo, og ang dalan kamo mahibalo. Og si Tomas nagaingon ngadto kaniya, Ginoo, kami wala mahibalo kung ikaw moadto, kung nga kami mahibalo sa dalan. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tao nga nagaadto sa amahan apan pinaagi kanako. Walay tao nga nagaadto sa amahan pinaagi kanako. Kung kamo nakaila kanako, kamo gayon makaila usab sa akong amahan, og sukad nining taknaa, kamo makaila kaniya og nakakita na kaniya. Siya og ang amahan usara. Og ato usab nga nabasa kanina dito sa Book of Revelation nga siya gayod anak sa tao, anak sa Dios. Og sa iya nga pagkabanhaw, nabanhaw siya isip usa ka nabanhaw nga Kristo nga Dios og tao. Usa ka tawo nga nabanhaw, usa ka tawo nga nabuhi pag-usab gikan sa kamatayon. Ug mao ka nang ato nga dakong paglaom. O kana gihatag ni Ginoong Hesukristo aron kita adunay pagtuo pagsalig nga tinuod gayod siya magahatag kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Kita nga mga tao, dili kita Dios. Ayaw ka mo pagtuon ng uban nga mingon nga kung maghimo kitag maayo, mahimo kitang Dios. Dili, tao lamang kita. Walay bisan gamay nga posibilidad nga ang tao mahimong Dios. Ang Dios na himong tao, apan ang tao dili mahimong Dios. Og siya nga Dios og tao, mohatag kanatong mga katawan ug usa ka kinabuhi. Although sama sa Dios nga wala nay katapusan, apan dili kita mahimong mga Dios. Magauban kita kaniya, magauban kita hangtod sa kangturan dito sa iyang kinabuhi, sa iyang gingharian. Busa mga higala, mao kini ang ato nga tuuhan o pagasaligan. Kaya ang iya nga pagkatao mao magadala kanato hangtod sa kangturan o kanang paglaom nga siya tao, nahimong tao, nabanhaw, o siya magapuyo hangtod sa kangturan dito sa gingharian niya, mausab ka na nga atong pagsalig. Kita nga mga katawhan, mga tao lamang, apan mabanhaw pag-usab, o magauban kaniya ngadto sa iyang gingharian, walay katapusan. Magapasalamat kita nga siya atong makit-an dito. Siya atong malantaw, siya atong masaksihan, siya atong madaig, mahimaya, masimba ang ato nga Dios, ang ato nga mangluluwas, ang ato nga representante, ang ato nga tigtubos, ang ato nga pare, ang ato nga amigo, ang ato nga labaw nga makagagahom nga Dios, si Ginoong Hesukristo. Magaampo kita. Amahan na mo nga langit no, nagapasalamat kami sa imo nga kamatuoran nga gihatag gayud sa imo nga pulong. Siya Dios o siya tao. O nagasalig kami nga nini nga pagtuo namo kinsang amo nga Ginoo nga amo manluluwas, ada kami kalipay nga sa iya nga pag-anhi nga nahimong tao, siya tao hangtod sa kangturan. Siya Dios na sa walay sinugdanan pa, o Dios hangtod sa walay katapusan. Apan siya sa iyang dako nga plano gugma alang kanamo, nahimong tao o tao hangtod sa kangturan. Nagapasalamat kami Ginoo sa imong dakong gugma kanamo nga mga walay mahimo kundi ang pagpakasala lamang.
Nagapasalamat kami nga ikaw, Dios, nga nagaabri sa among kasing-kasing, una-una mga mata aron kami makailak ang Ginoong Hesukristo, isip among personal nga mangluluwas o Ginoo. Og nagaampo kami nga kinsa man ang nagapaminaw, nagatanaw niining programa. Ginoo, ikaw usab magpakamaayo kanila. Ang mga Kristohanon maglig-on, dugang kadasig, nga makita namo ang imo nga anak nga si Ginoong Hesukristo, mahimay madayeg tungod sa kadako sa iyang gibuhat alang kanamo. Sa amo nga kaluwasan, diin unta kami pagailabay dito sa impyerno, walay katapusan nga pagkagot o pagantos dito sa mainit nga kalayo, paniya kami nga gikuha pinaagi sa iyang kaugalingon nga pagsakripisyo aron kami makaangkon og kinabuhing dayon dito uban kaniya sa iyang gingharian. Salamat o Dios, ug nanginaot kami nga dili makawang masayang kini nga programa. Adunay mga kalag Ginoo nga magmalig-on, madasig. O adunay mga kalag labi na Ginoo ang mga walay pagtuo pa diha kanimo, makaangkon gayud sa kaluwasan. Aron sila aduna gayoy kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan uban ni Kristo dito sa iyang gingharian. Kining tanan namong ginaampo, hangyo ginapadangat diha kanimo banang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo amo nga mangluluwas. Amen. Daghang salamat og sa sunod nga Domingo. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas ug Ginoo. Amen.